Hello guys, Inday Vlogs Day. What's up guys? Wato day ta ilalo na grandmother house. Wala mga man nakapagkaon. Buang na sa kanilula guys. Ah, Sila dito. Ate. ako kita ka belum hoy. May na, way ka sa bugas. Walay ka sa bugas guys. Kadto tam ngaon pirmi sila. Oh, mayo. Ang ilang bugas atong hotdog ng ato di lang. Oh. Turot kayo to. Hotdog na mo guys ilang bugas ko no ingon Inday Vlogs. Unya ang bugas way iban. Oh, way iban atong bugas. Kami ko no guys magdato me. Nya dito among papobrehon. Ah. Muna inindot. Sila atong hatagan. Oh. Kauno na sa mukha. Makigdo nga dad. Ito ay. Pero thank you guys. Muna